Guys, na ako diri sa Minapyan, daghang kayong tao. Lo, abila ko si Manny. Murag si Manny no. Si Manny? Edson mo Manny? Manny ba ni? Murag si Manny. Guys, daghang kay nagbilar karon. Daghang kay namilar karon, guys. Oh. Sabaa sa ding pat-pat oy. Apil ka. Naa diri si Ray nga. Guwapo ka si Ray oh. Murag si Jinjin. Oh. Oh. Tapel. Ay, ondo. Oh. God of gamblers. Miljin. Black. Ito sa patin sa kanilo. Guys, kaya ako diri kay nagkuhan ko sa akong amigo. Amigo man anak ko namatay. Mo na nagbuhat sa among balay kanang diya ba? Balay na mo. Madjong. Inuang may muha. Nahubog naman. Nahubog naman ka doy. Wala mo nagbuhat sa laruan na diyo. Ang sa'yo gibuhat. Kana sila Madjong sila. Mag-anak kana madjong ba? Madjong. Hello, May. Hello, May. Hi. Wala na Aisa. Oh, wapa kay mo anak Aisa. Wapa kay. Wapa kay mo anak. Kabodi ka anak day? Wala kabodi na madjong. May noon dayoy. Wah, wami padad oy. Yahak kayo. Awa ondo. Picoran ka? Yes. Bye. Okay lang sa kanon di ay. Asa? Ah. Agay. Ah. Oh. Pagkuhan juice nila. Ha? Salamat kayo mga sis. Di ko nyar ko kaon eh. Oh, sa di ko. Nag-vlog. Ha? Nag-vlog. Dagang kani. Oh. Ha? Paway sa diha kay okay tog. Tigda diha oh. Di man nagpaminaw na ko kay. Ulo paminaw magkahigda sa diha niya. Paho no. Di kay sino ko kay. Ayos gining soft drinks tis. Hello, nanamba ba siya kusog sa Ay dili ko soft drinks day. Kape nun day, kusog ko minom. Di ko inom soft drinks. Ay, kung dos man panghugas. Di ito ko. Wala nito dito. Moni among amigo nga namatay si Manny. Mga igsoon mong Manny. Maigsoon mo ni Manny. Ah, kauban na. Kauban na ko sa tanong, May. Hello, May. Hello. Hi. Awat, may dirimu. Orang ada di nolong itu sino. Aman. Black eye. Naon sawan? Ano man? Nay, asa to yan? Oh, lagi. Mura krufti. Oh, ako rin sa ano. Ata.
Mao ni akong amigo nga si Manny nga. Mao ni nagbuhat sa Mubalay, guys. Nagbuhat yung tawag sa Mubalay. Bangon. Opo, dali. Umagon. Kaya ari ako kami rami kay mababaral kami. Ay mo. Naigwapa. Asa man?